Hey guys, this is your Bisayang editor, Lloyd D. Grafico. So karon guys, mo na to ang part 2 sa to ang Adobe Photoshop for complete beginners. So karon guys, mo na ang pinaka-importante nga series. So karon guys, itudlon ako sa inyo ha unsaon pag-zoom in ug pag-zoom out sa to ang Adobe Photoshop. So unsaon pag-zoom in. So para paggamit sa zoom in zoom out guys, so i-hold na niyo ang Alt key and then gamiton niyo ang scroll wheel sa inyong mouse para mo zoom in. So hold ang Alt key, then pababaw ninyong scroll wheel to zoom in, then zoom out, zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. Then take note guys, ug mag-zoom in mo ug zoom out, dapat naka-hold ang inyong Alt key. Okay? Usab, zoom in, zoom out. Zoom in, zoom out. So saan pag-reset sa to ang view guys. So kay naka-zoom in man siya. So ato siyang i-control then 0. So na-reset na. Usab, Alt, hold ang Alt key. And then i-zoom na to ang ato ang bangka. Then zoom out. Zoom in. Then reset na ko akong view, control 0. So para ma-zoom in ang inyong object nga gusto i-zoom in guys. So di ba og mag-zoom in ta is random nga view atong makita. So kay tungod ang inyong cursor is wala na tanong sa imong object nga gusto i-zoom. So for example, kaning bangka akong i-zoom. So ipatungod na ko ako ang cursor diari. So hold na kong Alt key and then zoom in. So ang ato ang camera view guys is nag-focus sa ato ang cursor sa mouse. So dito siya mo follow inig-zoom in na to. So mag-zoom out zoom out siya tanan. Okay? Na for example, i-zoom in ako ng bato dari. So bantayi akong cursor guys. So ibutang nako dari sa bato. So nag-zoom in nako dari, dili siya nag-focus guys. Okay? Then reset na ko akong view. So ang pangutana unsaon pag-panning. So dali na kayo guys. So hold niyo ang Alt and then i-hold niyo ang inyong space bar. So makita ninyo nag-usab ang ato ang cursor. So nahimo siya hand. So inig-click na to aning space bar. So nahimo siya hand. So inig sa hand tool na to guys. So mo na siya ang panning. So inig i-hold na to ang ato ang space bar. So hold lang ninyo guys ayaw boy then ato siyang i-click. So ato siyang panning-panning. So mapanning siya. Mo na ginatawag nga panning guys. So mo na pinaka-importante guys. For example, zoom out na ko. I-reset sa nako akong view. Then ako siyang i-zoom in balik by holding Alt key and then panning space bar. Okay, so gets guys. So zoom out na ko. Then reset na ko akong view, control 0. Then ana lang kadali guys. So see you sa part 3 sa to ang tutorial.